Pag-abot nila sa Betsaida, may mga tao didto nga nagdala og usa ka lalaki nga buta ngadto kang Hesus. Nagpakiluoy sila nga hikapon niya ang buta aron makakita. Busa gikuptan niya ang kamot sa buta ug giagak padulong sa gawas sa Betsaida. Pag-abot nila sa gawas, giluan niya ang mga mata niining buta o gibutang niya ang iyang mga kamot sa buta ug nangutana. May nakita ka na ba? Mihangad ang lalaki og miingon, "Nakakita na ako og mga tao, apan daw mga kahoy nga nagalakaw." Busa gibutang pag-usab ni Hesus ang iyang mga kamot sa mga mata sa buta. Mitutok pag-ayo ang buta ug naayo ang iyang mga mata. Klaro na ang tanan sa iyang pananaw. Gipapauli siya ni Hesus. Ayaw na pagbalik sa Betsaida. Human miadto si Hesus ug ang iyang mga sumusunod sa mga baryo nga sakop sa Caesarea Philippus. Samtang naglakaw sila, nangutana si Hesus sa iyang mga sumusunod, Sumala sa mga tao, kinsa ba ako? "May mga nagaingon nga ikaw si Juan nga tigbautismo, Ang uban nagaingon nga ikaw si Elias. ug ang uban usab nagaingon nga ikaw usa sa mga propeta sa Dios." Apan, alang kaninyo, kinsa ba ako? Mitubag si Pedro, "Ikaw mao ang Kristo." O gipahimangnuan sila ni Hesus nga dili gyud manugilon kang bisan kinsa may tungod kaniya.